Madam, mata na diha. Naigihatag si Ninang nimo nga regalo. What? Ha, ang sa to, regalo? Oh, nasa ibabaw sa piano. Utan yun ako ninang, oy. Ang sakit, tagiyatag ni ninang. Uy, Nara. Wow! Sandal na pod. Yaya, isa ra gigiyatag ni ninang. Basi, ikuha na mong ubanan eh. What? Alam pa takang pasangan dira, madam, ka wala ba sa mong lahi ang kawatan? Bantay ka, Yaya! Istorya bet, sinilang sa kuha. Tiyaw, gini si mami mo, pilig ninang ba? Dato gini ang pilion. Ay, po, basta di sa sige, ito na ko, ge. Grabe din si madam ba? Maldita na, hambugira pa. What? Asa ka niliwat ng bata, ano? Yaya, mato ko sa ako kila Sidya, kaya magpaibo ko sa akong ligaro. Bahala ka dira, madam, hambugira kay ka. Oras si Sidya, paibugo na po din ako siya sa gyatag ni ninang. Ituon ako, be. Sige, nanapod yata ni Ninang sa kuha na regalo. Ayaw pa ka, friend. Na kay Ninang. Sige pag hatag og regalo sa imo ha. Ay tama, basta pobre walay Ninang. What? Kami ra mga dato ang nay Ninang. Nawa si Didi. Wapo kayong yatag ni Ninang. Hinduta na friend oy. Kanusta na ko ka ana? Wala man kay na friends kay wala kay nina na dato. Uy, pare! Pare, naalagi na garase. Madam pare. Napakita ko sa iyang regalo pre. Nag-ambog na po na si madam ba? Kung sa ingon nimo, sagdi lang na si pare. Madam, ambogir kayo ni si madam ba? Lami kayo ni sumbagon si madam ba? Ayun, pre. Relax lang. Grabe si madam, papagano kay Ramos? Magambog na dayo, ayang regalo. Ayaw, gara-gara dira, impilbiyak sa pobre. Kaya lang testora pare, kay naglagot ko. Ipost na ng imong regalo, madam. Pasensyahe pa to si pre, madam ha. Hindi pa ko buutan, isabpan na ko to imong pare, friends. Astig kayo to siya. Murag dagkog tao. What? Bitaw, isa kadangaw lang biya. Ulag ako, friend, kaya manghilamos pa ko. Sige, friends, mag-study pa ko. Hindi pa buotan si Paria. Kulatan na ako si madam. Taalay, di may lot.